Sa atong episode karon sa Weekend Review, niining milabay nga semana, giturn over ni Mayor Joseph Ranyola ngadto sa Faith Tourism Council ug Hagna Performing Arts Guild ang bahin sa kita sa niaging Sal Malaki Concert nga gipahigayon dinhi sa lungsod sa Hagna. Kini mokabat ngadto sa 322,200 pesos. Kuhaan sa gasto niini nga mokabat og 170,737 pesos. Kini ningnit og 151,463 pesos. Kini bahinon base sa gikasabutan og 60-40. 60% niini ihatag ngadto sa Faith Tourism Council aron sa pagpatiwas sa proyekto sa Birhen sa barangay ug ang 40% adto usab sa JPAG nga maoy ning lihok sa maong produksyon sa maong konsyerto. Anyway, salamat kaayo kay bisan pa og kaning Birhen sa barangay ang duy klase nga karon sa simbahan siya na nakakuan ko ang po, pero ana na to makita kung sa helpful, kanang mga tinabangon, cooperative, ang NGO nga mga ginaguna o initiate. Salamat sa pag-yun ng buong vision ni Mayor na nakatali ni Pagkaroon. Kung man ito niya proposal nga statue. Niya, sa tanan po rin yung itabang salamat po. Okay. Sa side na po ako usas nga implement dito. So, ako itong isaling sa inuotan na binautan ang mga mahiling, mga kamay na. Lord, ikaw rin bahala din yun, mga Amerika rin bahala din yun. Ako si Samuel Fortuvenio. Sa laing bahin, minghurar at tubangan ni Mayor Joseph Ranyola ang bag-ong muhulip nga barangay Kagawad sa barangay Pahina nga si barangay Kagawad Samuel Cuarto Jr. Congratulations, konsehal. Sa laing bahin usab, ang Bidlisio Foundation Incorporated usa ka rehistrado og akredito nga non-government organization ubos sa Department of Social Welfare and Development DSWD Regions 6 and 7 ug ang Security and Exchange Commission CONSEC ni kortesiya sa opisina sa mayor ni adtong Mayo 2, 2024. Ipanguluhan sa ilang project coordinator nga si Edruel Batulan. Ang katayuan sa pagbisita mao ang pagpresentar sa usa ka sugyot nga gitumong sa pagpatuman sa mga komprehensibo nga programa ug serbisyo sa pagsugpo sa human trafficking sa probinsya sa Bohol. Giila sa foundation ang munisipyo sa Hagna ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Isip potensyal nga project partner subay sa referral gikan sa Bohol Provincial Social Welfare and Development Office. Ang gisugyot nga kolaborasyon naglakip sa pagpahigayon sa mga kalihukan sa pagpataas sa kahibalo bahin sa trafficking in persons sulod sa komunidad. Sa laing bahin, ang Department of Trade and Industry kon DTI sa pakigtambayayong sa Hagna Sustainable Micro-Enterprise Development Conjustment Unit ubos sa kamanduan ni Mayor Joseph Ranyola nag-organisa og usa ka adlaw nga seminar nga nagtutok sa financial literacy alang sa mga vegetable vendors sa Hagna. Ang inisyatiba nagtumong sa pagsangkap niini sa mga tigbaligya ug mahinungdanong kahibalo sa pagdumala sa panalapi. Mahinungdanon alang sa pagtubo ug pagpadayon sa ilahang mga negosyo. Sa laing bahin, niadtong Abril 27, 2024, ang LGU Talibon pinanguluhan sa ilahang municipal administrator nihimo og benchmarking trip sa lungsod sa Hagna nga nagtumong sa pag-obserbar ug pagkat-on gikan sa mga maayong gawi sa lungsod ilabi na sa mga gipakita sa Hagna Business Center. Mainit nga giabi-abis ni Municipal Administrator Teresa Ginaran ug Market Supervisor Roland Balientos ang pagbisita sa grupo gikan pa sa lungsod sa Talibon. Nakadaig ang delegasyon sa Talibon sa kalimpyo o kagrabing pagka-organize sa merkado publiko. Bisan pa man ang wet market niini. Kini nga pagdaig nagsilbi nga usa ka testamento sa epektibo na pagdumala o pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Sa laing bahin, ang International Center for Innovation, Transformation and Excellence in Governance kon NCGOV ug ang Ateneo School of Government Executive Education Program nagpahigayon og usa ka dynamic brown bag discussion niadtong Mayo 2, 2024.
sa Ateneo School of Government Building, Ateneo Loyola Heights Campus, Quezon City. Giabi-abi sa kalihukan si Mayor Joseph Achacoso Ranyola, kauban ang mga tinamod nga mga miyembro sa Local Finance Committee. Sila ni Brejeda Aceron, ang Budget Officer, Maria Deborah Oclaret, ang Accountant, Engineer Peter Hamero, ang ato ang MPDC, Municipal Administrator, Teresa Gina Ranan, ug Municipal Information Officer Bern Condoro, isip resource person sa LGU Hagna, ug si Joseph Angelo Ranyola alang sa Center for National Budget Legislation Office. Ang nakapadani nga diskasyon naghiusa sa mga technical team gikan sa ASOG og Insight Gov, uban sa pinili nga mga kasosyo gikan sa nasudnon nga mga ahensya aron tukion ang dinalian nga mga isyu sa lokal nga pagdumala. Ang yawi sa mga isgutanan mao ang nakapokus nga pagsuhid sa mga estratehiya sa pagsugpo sa korupsyon sa konteksto sa nasudnong budget. Ang Insight Gov og ASOG nga nag-ila sa pinaka-importante nga transparent nga pagdumala og inclusive development, nakamugna og estratehikong panagtambayayong. Kini nga kolaborasyon nagtumong sa pagpataas sa mga demokratikong mithi o pagpalambo sa pagpangulo sa mga local chief executive sa Pilipinas. Sentro niini nga inisyatiba mao ang paglusad sa usa ka groundbreaking learning intervention nga giuluhan og peer learning and enhancement of LCE leadership in governance. Sa katapusan, niining milabay nga semana, padayon gihapon ang gipahigayon nga barangayan sa LGU Hagna. Dito sa Barangay Calabasita, diin gidugok na usab sa daghan nga mga lumulop sa maong barangay. Ug sa susama, gihimo una ang IEC ug gisunod ang mga serbisyong libre. Ang Barangay Calabasita nakadawat dili mo minus og 46.9 milyones pesos sukad pa niadtong 2019 hangtod 2023. Sa pagka-Biyernes niya na, dito usab gipahigayon sa Barangay Buktol, diin ang maong barangay nakadawat na sa dili mo minus 15.9 milyones pesos. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.